Sa mga hilig og Korean food nga limitado ang budget, ani usa ka kan-anan daplin sa karsada o Korean street food nga nagtanyag og mga authentic Korean food nga pang Pinoy ang presyo. Kung asa kini atong sayran, pinaagi ni ining report. Kini ang gyud nga kamudo pang giluto nga mugna sa spicy pork, sesame oil, carrots ug ban pang sagol nga usa ka best seller nining kan-anan. 80 pesos lang ang serving nga matud pa 200 pesos gani sa mga Korean restaurant. Nausay tteokbokki nga ginama sa rice cake nga murag tikoy nga giluto gamit ang Korean nga mga sagol nga famous kuno sa mga K-drama. Ang presyo 70 pesos lang. Nausay uding nga murag tempura nga tag 35 pesos ra usab ang presyo. Ang tatak nga luto nila mao ang kimbap nga tag 70 pesos apan pwede ra usab nga 1/2 40 pesos. Gipasabot sa tagiya nga ang konsepto nila mao ang street food aron mapaila sa mga Pinoy ang pagkaon sa Korea. Mato ni Katrina Palirio nga authentic Korean ingredient ang ilang gigamit diin ang iyahang partner o sa ka-Koreano. We wanted Korean food to be affordable so we can reach more Filipinos ba. Nahimugso ang negosyo nila taliwa sa pandemya apan tungod sa ubos nga presyo nila ni survive ang ilang panginabuhi nga nagatabang usab sa mga taong nagtrabaho kanila. Panghinaot nila nga mabalik na sa normal, ilabi na ang pag-abli na sa mga tunghaan. Sanglit duol naman sa eskwelahan ang kan-anan dapit sa may Ramos nining Dakbayan. Pangmasagid siya among target. Dili man kay kami man mismo ang naghimo. So kaning naaman sa dang internet cafe para mo abag sa abang or something. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.